Maayong hapon kanatong tanan mga kaigsunan o mga higala. Nagaingon ang Proverbio 4:23, bantayi pag-ayo ang imong kasing-kasing kay gikan niini nagagikan ang tanang butang nga imong ginabuhat. Mag-isgot kita na tungod sa pagbutang og mga utlanan kay ang pagpanalipod sa imong kasing-kasing dili pagpangdili kun dili kaalam dalay ko ng Dios. Una na tungod niini ang imong kasing-kasing mao ang balaan nga luna. Ang kasing-kasing sa Biblia dili lang simbolo sa emosyon apan mao kini ang kinauyukan sa imong pagkatao. Dinhi nagpuyo ang imong mga motibo, desisyon o mga pagbati. Ang Dios naglantaw sa kasing-kasing sumala sa 1 Samuel 17. O unsay may tabo sa imong kasing-kasing makaapekto sa tanang bahin sa imong kinabuhi. Si Solomon sa iyang kaalam nagmando nga bantayan nato ang atong kasing-kasing labaw sa tanang butang nga man. Kaya ang imong tugutan nga mosulod sa imong kasing-kasing mao'y maghulma sa imong panghuna-huna, pagsulti o pagbuhat. Kung walay magpanalipod, dali ra nga makasulod ang kapaitan, kahadlok, kabalaka o tentasyon sa imong kinabuhi. Unsaon sa pagpanalipod sa imong kasing-kasing? Mag-amping sa imong ginatanaw, ginapaminawan o ginapasulod sa imong hunahuna. Pilia ang mga relasyon nga makadasig sa imong espirituhanong pagtubo ug dili magdala og kompromiso. Ipahibalo og unahon ang tingog sa Dios labaw sa uban. Dili kini bahin sa pagpuyo nga puno sa kahadlok apan nagpuyo nga adunay espirituhanong pagbantay ug tinuyo nga desisyon. Ikaduha, unsa mga utlanan? Ang mga utlanan mao ang espirituhanon o emosyonal nga koral nga nagapanalipod sa hardin sa imong kinabuhi. Nagtudlo kini kanimo kung unsa ang imong responsibilidad ug unsa ang dili nimo pas-anon. Ang biblikal nga mga utlanan nagagamot sa kamatuoran ug gugma. Dili kini ginapatukod tungod sa kasuko, garbo o kapaitan apan tungod sa tinguha nga tumanon ang og pasidunggan ng Dios ug pagtagad sa imong kaugalingon. Mga pananglitan sa utlanan, sa emosyonal, pagpili nga dili ikaw magpasan sa sala o desisyon sa uban. Sa relasyonal, pagsulod sa mga tao sa imong kinabuhi o magamanipula o mokontrolar o tingali mo abuso kanimo. Sa espirituhanon nga bahin, pagpanalipod sa imong panahon sa debosyon, adlaw nga pagpahulay o personal nga paglakaw uban sa Dios. Dalay ko ng Dios. 1 Corinto 15:33 nagaingon, ang daot ang panag-uban makadaot sa imong batasan. Kung dili ka magbutang og utlanan, tugutan nimo nga hulmahon ka sa mga makadaot nga impluwensya nga makapalayo kanimo sa katuyuan sa Dios. Ang utlanan dili mga bungbong aron ipalagpot ang mga tao, dili makaduol kanimo kun dili ang ganhaan nga puno sa kaalam. Ikaw ang magbuot unsay mosulod sa imong kinabuhi ug magpabilin. Ikatulo, si Jesus nahigugma nga walay kondisyon, apan nagpakita usab siya og klarong mga utlanan, pananglitan. Panahon uban sa amahan iyang giuna. Si Jesus kasagaran niya mulakaw sa mga walay tao nga dapit aron magampo. Lucas 3:16. Mas giuna niya ang hilom nga panahon uban sa amahan kaysa sa pagtagbo sa tanang tawag sa kadaghanan. Sa emosyonal nga pagila, apan sa Jesus wala mo pasalig sa iyang kaugalingon kanila kay nakailas siya sa tanang tao. Juan 2:24. Dili siya nagtugot nga ang tanan makaduol pag-ayo sa iyang kasing-kasing. Sa Lucas 4:42 ug 43, gihangyo siya nga magpabilin apan mingon siya, kinahanglan niya ipahayag ko ang maayong balita kay kini mao ang ginatuyo nga ipadala ko. Wala siya magpugos sa pagpabilin sa dapit nga wala siya ginapadala. Si Jesus wala mahadlok nga mosulti og dili sa maayong butang aron makasulti og oo sa labing mas maayo nga plano sa Dios. Dalay ko ng Dios. Kasagarang sayop sa panghuna-una, ang kamatuoran, ang pagbutang utlanan dili pagpalahi sa imong kaugalingon, kundili usa ka maalamon nga pagdumala sa imong kinabuhi og tawag. Gisugo ni Jesus nga gugmaon ato ang uban sama sa atong kaugalingon, Marcos 12:31. Apil niini ang pag-ila sa imong limitasyon o pagpanalipod sa imong kalinaw. Lain pang sayop nga panghuna-una na tungod niini. Gusto ni Jesus nga kanunay kong mosulti og oo o mao kana akong itubag sa kanunay ang kamatuoran. Bisan si Jesus wala mosulti og oo sa tanan
Usahay ang pagsulti og dili maong labing espirituhanong tubag. Ilabi na kung ang imong magdala sa pagpakapoy o pagsupak sa Dios. Ang sunod nga sayop nga panghunahuna na tungod niini. Kung maghigugma ko, tugutan ko lang ang bisan unsa, ang kamatuoran mao kini. Ang gugma mapailobon og malumo. Apan tinuod usab sumala sa 1 Corinto 3:6. Ang pagtugot niyang usa ka tawo magsige lang og paglapas o pagdaot kanimo, dili ka na gugma kundi pagtabang nga magpadayon siya sa pagbuhat og sayo. Magaampo kita. Amahan namo nga langit no, nagapasalamat kami sa imong mga pulong nga sa kanunay nagadasig, nagahatag og giya sa among kinabuhi. Salamat nga imong ginaatiman pag-ayo ang kahimtang sa akong kasing-kasing. Tudluy ko nga bantayan kini og maayo, tabangi ko nga magbutang og mautlanan nga magtahod kanimo og magpanalipod sa kinabuhi nga imong gitugyan kanako. Hatagi ko og kaisog nga musulti og buo kung kini ang husto og dili kung kinahanglan. Tabangi ko nga magahigugma sa uban sa kamatuoran o grasya sama sa gibuhat nimo. Kini ang among ginaampo pinagi sa gamhanan nga pangalan ni Jesus nga among Dios ug Manluluwas. Amen. Dalay ko ng Dios ug ang Dios magapanalangin. Amen.